Ano usa ka inato nga kananan daplin sa kalsada ang muluto 40 ka putahe kada adlaw. Wala pa'y labot ang merienda. Kung asa kini atong Siron, pinagi ni akong report. Hado sa provincial capital daplin lang sa kalsada, blockbuster kining mga pagkaon. Gawas nga inato o lutong bahay, affordable ug lamian pagyud ang timpla nga mao'y gibalik-balikan sa mga suki. Usa sa nakapadani sa mga tao mao ang daghan kaayo silang kapilian yung abot sa 40 ka putahe matag adlaw. Tanan lamian apan adunay mga bestseller nga naglakip sa tatak bisdak nga nilarang nga isda. Walay tihik-tihik ang lamas labi na ang kamatis nga nagunang pampalami sa nilarang dayon syempre ang isda. Gawas nini aduna usay lansyaw, ninatang paka ug uban pa. You name it, they have it. Sa daplin at kalsada usab sila nagluto. 25 katuig na sila sa ilang panginabuhi nga maoy nagbuhi sa mga anak sa pamilyang Alduesa. Naghatag usab kini og trabaho sa ubang mga tao nga katambayayong sa ilang negosyo. Sukad-sukad mao ra gyud imong panginabuhi sa sud pa mi sa kapitol nadindiin ang balhin ora say amuhan taong supporter sa among pamilya. Pila ka bug anak nimo? 5. Admitido ang tagiyang apektado ang ilang panginabuhi sa padayong pagmahal sa presyo sa mga sangkap sa lutuon nilang mga putahe apan dili mahimo nga ihapak nila sa mga customer pinaagi sa pagmamahal sa presyo kay matud pa basta makaganansya lang og gamay. Bites na. Affordable raman ang among presyo sir kay ang amo ang karne gyud ron di 50 ra gyud gawas sa karambal bakwa or kanding. Ang amo ang kanding 80, ang amo ang balbakwa 70. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.